ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo. Agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutan Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Magtutudlo, usay ko buhaton aron makasulod sa gingarian sa Dios. Tumana ang mga sugo sa Dios. Unsa nga mga sugo? Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw pamakag. Tahura ang imong amahan o inahan. Ug higugmaa ang imong isig katao. Sama sa imong kaugalingon. Magtutudlo. Nagatuman ako na ng tanan ng mga sugo. Unsa pa may lain kong buhaton? Kung gusto kang mahimpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton kat pahandig dito sa langit. Unya, balik nga di, ug sunod ka nako. Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa kingharian sa Diyos. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Apan kun kita maglakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag. Nan, kita may pakigambitay ang usa sa usa. Ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak, nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Juan Kapitulo 1, versikulo 7. Agig pagpamalandong nining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagpaon kini maong sugilan. Giuluhan na to o sa dihang gibiyaan mo ako. Jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. I'm jealous of the rain. I'm jealous of the wind. Mga igsuon, niya ang sugilan ng Lino, nabot niyang ipaambit sa kanginan. Sa tuyo, nagkapanaminan sa uban. Atong paminahon ang mapait niyang kasinatian. Aniya ang iyang sugilanon. Cause I wished you the best of all this world could give. And I told you when you left me. Salamat nga imong migihatagan og panahon manang Lino nga ma-interview ka namo. Gusto lang namong ma-share sa uban ang imong kasinatian.
ang mga panghitabo sa imong kinabuhi kun nganong nahiabot ka sa bilangguan. Usab kanimo nga nawad sa paglaom sa dihang ana ka pa sa kalisdanan. Pwede na pa nimong isaysay, sir? Kung unsa may imong kaagi? On the record, sir, ha? May kamera ta. Salamat, Ma'am Gisa. Ako dahil si Lino, bagong laya sa munting lupa, sa nga pagpatay. At kung anong napunta ko sa bilangguan, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Sa gamay pa ko, grabe na ang mga kasakit nga kung nagyan gikan sa mga kamot sa kong mga ginikanan. Usa ka military ang akong amahan. Animal ka bata ka? Musuko ka na dahil ako, ha? Sakit na kayo mo sana. Sakit. Apay. Sakit. Gusto na. Da. Sakit na kayo sana. Karon dili ka butsi mo amahan. Malintian ka gumbuang ka. Wado ka mo tagam gibuad ka sa init sud sa tuga sa adlaw. Unya gipahol migasan pa ka? Karon ba lang gihapon ka? Musukol ka lang gihapon ako animala ka? Ha? Buanga ka? Pero dili ka but papaning mo, ha? Bintayon ka gyud adto nga pinatuwad buanga ka. Wa magugumusukol mo gud. May balibad lang gug sa imong sugo kay naglain na akong lawas. Hilom! Kapulan kay gumbuanga ka. Bantay ka lang gyud moabot ang imong amahan pulis, ha? Isumbon taga ka. Ha? Human ka gyud ato ron. Oh, hala. Na. Siya na ron. Patay ko ka ron. Oh, kadiyot ga. Oh, na, ha? Pangandam na lang daan buanga ka. Kinala nga makapalayo ko din eh. Malayas ko. Bahala na. Kadug kay ba niyo mo nakabli? Ayon saon, gitubag-tubag pa man ko sa imong anak. Saan? Misuko na sa dako. Ako gipunalan. Gipuspusan na lang tatunay mo. Hay maron, ha? Hay? Tusoday. Ako tong giingnan nga bantay ka lang yung maabot imong amahan, patay jud karon. Animal gining bata, ada. Bebe, ang meron ng kahoy ang 2x2, eh? Saan man ni mo ka? Puspusan ko itong animal, Ang saan mga animal, ha? Oh, dinira man to? Basag bisibata sa tuga. Animal, ay! Lino! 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 Di na ko sumikip. Animal! Ang sagay! Bahala na. Di na ko mabalik ni. Bahala na. Pantay ka nun! Gikan nga to, wala ko mubalik pa. Naglakaw ko sa daan nga way klarong padulngan. Way da, bisan usa ka box nina. Kung nasa ko maabtan sa kangit-ngit, anha nalasad ko matuog dapin sa daan. O mo nalay akong namatan. Baloy! Day dagang lata diri ay! Alibal! Hello? Hello? Nakunsa ka diha? Natug. Diha na ka natug? Wala kay bay? Naaman. Unya nga nang wa man kamuli sa inyo. Aw, nasaag ka? Layas mo ko. Jen, asa man ang... Oh, kisa man na siya. Ampot, kinsa ni siya. Di naman siya natugloy. Kagriin ka. Singani mo. Ako si Lino. Taga... Hello? Mana man na siya, Loy? Ipingit lagi na siya. Unsa man ka? Sakit akong tiyan. Gabi po kong may kaon. Ha? Uy, ikaw ang sukod gabi eh. Oo. Mau nang... Ikutom na tingali na siya, Palwi. Uy, wakot siya kaon. Hindi pa may sobrang pan baho-baho man eh. Kana lang niyo. Para sublan yung tiyan. Salamat ninyo ha.
Tawagan ko Baloy. Siya, Jinjin. Dito may nagkailan nila ni Baloy ug Jinjin. Nagkasuod ming tulo o mihuwan na lasag ko sa ilang pagpamasura. Pila ka tuig ang nanglabay o nawanas kong unahuna ang akong mga ginikanan bisan sa among pagpamasura. Sa among kalisod, apan nakita na ko ang kamalipayon na mong tulo. Hangtod nga nangadag ko nami. Jin, ano si Lino? Ito pati nga ito sa terminal. Oh, nay, nanay. Oh, Sila nagdungan niyo. Bay Baloy. ay, bay. Oh, mana mo pangawal? Ay, gawat mo ni mo. Basta naman kita ito sa terminal. Okay naman. Sa kapoy ang pagpang-dispatcher. Pero okay lang yapon. Nalingaw sa ko. Jin, dara kong kita Murag, kaabot na ni 200 tingali. Maayo hinuan Lino. Kaya sidang salot. Ang tiguang ba? Murag ilantan na pa to. Ato lang to palitan og tambal. Oo, sige. Gilang tades ng salod. Oo. Adali na kaon sa gani. Nakapalit kog buwad. Unya nagutan sad ko para makahigop og iyot ka sabaw. Ingon man silang salot. Sige na, pakal na tanin niyo. Kumusta naman ang pagpaninda ni mong sigarilyo dito sa terminal Baybaloy? Ang man tubig. Kaya oy, kapoy po pero ang saon, kung tayo mahimo, pobre man ta, kinahanglan kitang mokeyo, di ba? Edi apay sabaw. Baloy, Lino. Saktor rin amo. Kumusta naman ka ng salod? Wala kay lante? Ay, init pa magamay dong Lino. Pero sige lang, mawara ni. Ay, sige lang na, palit naman tong tambal si Jenny. Nya, tumarin nyo ato, ha? Ay, salamat yung taon ninyo. Ngawa di ay ko ninyo pasagdi. Nang, wala man may magiglaing ni mo. Gani, giisip naman gani ka na mo nga among inahan. Mao ginanang, Yamis Belino, moral sa migsunan ninyo, oy. Mga ikaw, giisip na po ka na mong inahanang. Kita-kita ko din eh. Mga murag usang pamilya ro to din eh. Nang, Baloy. Sini ay? Nang, dirang tambal lang Nagpalit ko 5 ka buo para sa tamol. Oh, sige, kaon sa lang. Una mo yung tambal. Ikaw, Regine, sige na, Dani. Mga oras ta. Kay, mubalik pa Miss Baloy's terminal. Sila na ang gila kong akong pamilya. Si Baloy, si Jenny, o sinang salod nga mo'y kila na mong inahan. Bisan sa mong kalisod, pero nakita na ko ang kamalipayon. Unya milabay ang panahon, nagkauyab sila si Baloy ug si Jenny. Hangtod nga nagdako ang ilang relasyon ug nanganak sila. Ug ako rasad ang mikugo silang anak. Oh, danay cake ha. Nakapalit yung kong cake para sa akong kinugos. Nya, nagpalit lang sa akong pansit. Nakinila itong sawan. Sawan nga moro may tumabot. Wow, okay. Surtihan mo ng Jero. Eh, nakaninong kag buutan kayo. Nagkakwarta di ay kalin. Kuan, ay ang ako rin tinigum. Ako na siyang gitiguman para sa iyaw niyang birthday. Ay, haya-haya gudi ay anang dong JR. May cake man. O niya, ang saman, kantahan na to? Sige, Ha? sige, sige, sige. Ready, Oh, sige, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bailin, no? Bay. Mayroon ba na ka din eh? Oh, bay Baloy. O, paday ka matug? Ang kuno ka, abay. Kakuan na ibay kining. Salamat eh, ha? So, saman. Sakit. Gidani mo para sa kong anak. Ay, sus, pastilan naman ko nunap mong kano eh. Sabi mo, Bailin. Kung pananglit pa. Maguna kong kawa ni mo ni sa kalibutan. Ayaw tawag pasagdi ang akong anak. Nosam ka ba? Kalay ba ni mo sultian? Tinam ko na ni mo mistili sulti na ako, God. Natural nga dili ko ginapasagdan. Ninong ba ako ng bata? Ikaduha kong amahan. Salamat kayo, Bailino.
Suod na kayo misaw sa gusa si Baloy. Gani, wag higayon nga dili mi magkuyog. Sa kasakit o kalipay, naagyon ming duha. Unya pagkaugmaan na dito sa terminal, may nahitabo nga dili ko gyud mahimong malimtan. Anong kahit kita kamatan? Boss, para taon kong pamilya. Boss, damay rekening ang kita na ko. Bisa na. Ika, kamay. Ang pinatan ng kwarta na mo. Ambil Ayaw lagi, boss. Kaya para kong pamilya. kahit ka. Ini. Kane. Kutsilyo. Ayaw rugatak. Kidong kapon ka. Boss. Ambil mo tanang kwarta. Ambil yan. Pero, kung saan na ba ayaw pagpilapil. Bay, Baloy! Ambil mo kwarta. Bay, Baloy, bay! Kinuko. Bay, Hidunggab ko ba? bay, ay paglihok. Ito tali ko silip. Bay, ako po. Bay. Patay, ito ko rin. Ayaw pagkilo. Pulis eh. Utangin mo kutsilyo nga yung magigunitan. Utang na! Bay, Baloy! Bay, Baloy! Namatay gyud atong higayon na si Baloy. Nga diha sa akong mga bukton. Ug nakapait kay ako mao'y gidakop ug mao'y gipasanginlan nga mo'y nagdunggab ni Baloy. Kay diha man sa akong mga kamot ang kutsilyo. Ug mao'y gihimong ebidensya aron ko mapriso. Tuan, di kaya po kamuangkon nga ikaw may nagpatay ng tindirog si Grelio? Ha? Di lagi ako ang nagpatay. Dili ko na mahimo. Sud ko kayo sa higala. Magkakon ka! Napriso gyud ko sa kasong murder. Tungod sa saha nga wa ko mahimo. Ug sa dihang dito na ko sa munting lupa. Dito na magsugod ang urom sa akong kinabuhi. Bakit mo sildari niya? Sige, son! Wow! Pagkutol! Mukhang virgin to! Ginoo ko. Ayaw ko pasakti. Gaya yung pwesto na bago. Gaya yung pwesto. Marika! Marika! Gitawag ko ang dakong tao nga dagan kay tato. Mayor, tinawag ka sa mayor! Boss, Ako'y mayor din ng Brigada 11, ha? Silang tanan musunod sa akong mato. Bosa ikaw. Bago ka pamandin eh, kinanglang magpakabutan ka. Di ko gusto masilupakon sa kong gusto. Kung nun sa'yo kong palao din eh, kinanglang mutuman ka. Sabog ka! Ang akong nasudlang brigada, mao ang grupo sa bahala na gang. Dagang grupo dito sa Munti. Dunay Sputnik, Sige-Sige Gang, o BC-45, kung Batang Cebu 45. Unsa may mga naagian nimong kalisod dito sa Silda ng Lino? Wa ka ba kontrahi sa imong kaubang piniriso? Wa ko nila kontrahe, pero ila kong gibaid nga mahimong usa sa ilang tirador. Usipot may pasabot. Usipot pasabot anang tirador. Kung doon na sila'y buot patyon sa pikas grupo, ikaw ang mutira. Og ilang gipasabot na ako nga lahi kung wa kay grupo nga gyapilan. Tungod kay sila ang imong proteksyon. Wai mo hilabot nimo sud sa silda kung masakop ka na sa mong grupo. O aron mahimo ka miyembro, kinahanglan mo patay ka na og usa sa ilang mga kontra. Sa primero mibalibad ko, kaya di pa na ako kaya ang pagpatay og tao. O kay wa man ko musanong silang gusto, daghan ang mibuli nako. Hangtod na mga pulis. May napatay sa pikas silda o ako mo'y ilang kipasanginlan.
Di lagi ako nagpatay. Huwag mong kalimutan, anak. Pero ikaw ang ituglo nila. Kay, pues, tanaw na itong di kapag-iba. Ramirez, ipagawas ako sa ka-blocking eyes. Oo, sa ibuhato ninyo na ko. Gipahubaw ko nila sa tanan. Unya gipalingkod anang usa ka blocking eyes. Hangtod nga mahilis ang usa ka blocking eyes. Bugnaw na kayo. Bugnaw na kayo. Naminhod at maayo ang akong lawas. Maglisod na kong pangihi. Pero wag yung kumuangkon. Hangtod nga grabe na kaayo ang ilang kibuhat nako. Nga mo'y nakapapugos nako sa pagpaangkon. Basta may gibuhat nila. O sa gibuhat nila ni Manong Lino? Gipahigda ko nila sa lamisa. Pero ang akong gipabitay. Gipabitay nila sa tumoy sa lamisa. Ang ako rang lawas ang nadapat sa lamisa. Pero ang akong wa. Unya, may misapong nila sa akong baba. Unya, may gihuwad sila nga liquid sa akong ilong. Mga sili nga gitugmok o gipasuod nila sa akong ilong. Inom sa tubig nun. Salamat. Grabe kayo ang ibati kong kasakit na itong higayuna. Nga halos mapagaw ko sa pagsagit sa kasakit. Sige, pungi niyo! Pungi! Sukan! Mangkulago. Sakit sa lagi pa na. Sakit na pala kamok. Ako'y mangkulag. Ug kadto mo'y nagtukmod na ko nga magpamimbro na lang sa grupo. Gitahasan ko nila nga patyon ang usas mga dako-dako sa Sputnik. Ug nahimo na ko. Ug mato'y unang pagpatay na kong tao. Hangtod nga nagsige na. Daghan ako gitumba dito sa sod. Murag paminaw na ko. Sayo na lang kaayo na ko ang pagpatay og tao. Usan ako sa gikahadlukan nga tirador sa sud sa munti. May mga tao na ko nga musunod sa kong mando. Hangtod nga gitahasan ko sa among labaw sa pagpatay sa usa ka tao. Ug dito na ko tumbahon sa sud sa simbahan sa munti. Garcia, nagbarawala sa gabi siyang nakamot sa mga kanta. Tirahan ko sa ilog. Ibang ko sa... Masunod ko sa simbahan. Maayong pinagtag ko siya. Suplod ko na siya. Kautong ko na siya. Ito sa sumiilokan. Maliyok ang akong mga kapit. Kung ano man Dahil kayo, gawas ko. Ano naman to? Kalit lang gabigahi ang akong kamot. Di ka na ako maliyok. Patay ko, ani. Di naman ako, kundi naman ako patay katuntuhan. Manubag ko sa mong labaw. Ug posible nga ako pa ang ilang patyon. Mao to'y unang milagro nga naitabo na ako.
Wa ko mahibaw noon sa ko. Nganong kalit lang nga dili ko malihok ang akong mga kamot sa diyang patyon karaunta ang maong tao. Ug ang ikaduhang milagro, milingi na ko ang tao nga akong tang patyon. Ug sa paglingi pa niya, si Baloy. Naong ni Baloy ang akong nakita. Ug ang ikatulong milagro, nagtuo ko nga ako ang mamatay. Kay wa ko matuman ang gisugo sa mong labaw. Pero ang nahitabo, pagsuod ko sa mong silda, muralagway nahitabo. Dito hinahinay kong nahinuklog. Tungod kay sa akong pagtuo, iyan akong talikdan. Ngit-ngit na ang akong palibot. Basura na ko alang sa tanan. Pero sa milagro nga akong nasinati, wa na ko mahibaw sa sunod nga panghitabo. Maunalay akong nabantayan nga naan ako sa suot sa simbahan. Murag dito ko gihatod sa kong mga tiil. Ug nakita ko ang tao nga nagbitay sa krus. Wa ko kasabot sa kong kagalingon kung ano. Nagtuo ko nga pulos na nagtangit-ngit ang akong makita. Ug wa na'y paglaong pa nga may kahayag na mabot. Dili ko tuyo kung maingon ko ini. Apan na pangutanak, kung ganong ako man ang napasangin lang kamay nagpatay sa akong suod kaayo nga higala. Suod ko kaayo si Baloy. Mas maayo pa siya. Kay nahimaw nga naa siya sa imong kiliran. Malipayon. Bibiya sa dako nga malipayon. Ako, pulos kalisod ang akong layaguman. Ako na lang ang tatuloy mong kuha, dili siya. Nangihigi ko. Malipayo na kay siya karon ubali mo. Apan ako. Gipakaingon ko, gipon akong gitaliktan. Imo na kong gibiyaan. Pero salamat. Salamat ka gipabatyagan mo ka na ako nga naa ka pa dihay. Tinuod ang buhi nga Diyos. When you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back. Tell me all you found was heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. Sukad niya ito. Wala kumubuhi pa niya. Gisalig ko na gyud ang tanan. Mao to. Sukad niya ito. Nag-usab na ko. Kanunay na kong tuwa sa simbahan. Unya, usakay gayon na may miatos bilibid. Nangayog tabang. Kinsa kuno na mo ang mudo na ito kidney. Ug tungod sa kong tinguha nga makabawi ko sa akong mga kasalanan, may voluntaryo ko. Gidonate ko ang usa ko ka kidney. Ug sa pamasin, nga sa akong gibuhat, may natabangan kong kinabuhi. Sukwahi sa akong gihimo kaniadto, nga mawang pagkutlo o kinabuhi. Ug nakita kini sa mga kadagkuan sa bilibid, ug gihatagan ko nilang parol. Ug karon, niya, usan ako kagawas nun, nga may daang paglaom, bagong paglaom. Ug akong gisaad sa kahitasan, nga ang nahibilin kong panahon sa akong kinabuhi, akong igugol sa pag-alagad kaniya.
Ug mauna ni. Iyan akong kibago. Salamat nga wa ko niya biyay. Nung Lino, gawa sa mong tuyo ni mo nga pag-interview sa imong mga kaagi, doon asap kami kauban karon nga gustong mo tan-aw ni mo o magpasalamat. Ha? Kinsa man? Pasudla sila, June. Yes, ma'am. Paamin ako ba? Gisangpit ko ni mo, Papa. Iyon na, huwag ko mainumdum nga may anak ko. Gani, huwag ko kasuway og relasyon sa usa ka babae. Kikinsa ka man diay. Ako ang anak nila ni Tatay Baloy o Nanay Jenny. Ang imong kinugos pa. JR? Pa, salamat. Salamat pa. Ako mao'y angay magpasalamat ni mo tungod kay imo kong napasaylo. Huwag ko isa pa. Naibaw na mis tinuod. Tinuod pinalito. Naibaw na mis sa tinuod. Busa kami ang angay magayong pasalamat ni mo. Gumikan sa imong pagtabang na mo. Jenny, tabang sa unsa. Pa, ako ang tao nga imong gidunitan sa imong kidney. Maugad ako na mong utang kapuputon ni Mulin ang kinabuhi sa among anak. Salamat kaayo. Salamat, Lord. Pagkalindo sa imong sinugatan nga gihatag nako, Lord, sa akong kagawasan. Sa dihang gibihaan mo ako. Nagtuo ko nga wanay kapuslanan pa ang akong kinabuhi. Apal karon. Karon gipakita mo nga nasayop na ko. Naluwas ko ang usa ka kinabuhi. Ug ang akong pagyudayng anak-anak ang akong naluwas. Salamat kayo, Diyos ko. Daghan jud kayong salamat. I don't spend with you. I'm wondering who you lay next to. Oh, I'm jealous of the night. I'm jealous of the love. Love that wasn't here. Bisan unsa pa nimo kadautan. Aduna ka paghihapon paglaom sa pagbag-o ug makabaton og kahayag sa kinabuhi. Tungod kay si Kristo, siya ang kinabuhi, ang paglaom ug ang